Gibuksan ang Farmers Market Day o ang tabo sa Talisay City Hall, matag sweldo. Paagi kini aron makatabang sa mga mag-uuma o sa mga mananagat. Ang report ni Femari Dumamo. Gitapok ana kini nga tubangang bahin sa Talisay City Hall. Mga kawani sa City Hall og bisan mga adunay transaksyon sa sud. Gitapok sa mga namaligya og mga utanon, prutas o guban pa. May mga kakaninusab nga gibaligya. Gitabangan sa City Agriculture Office ang mga mag-uuma nga makabangon sa apekto sa bagyong Odette. Officer Fox, amo po nang gikuan ma'am, gi-imbitar karon pero kuan lang sila, wala kuno sila ikuha kay gawan-uwan man yang inhangin pod mo na pagdunggo nila karon, wala kuno sila ikuha. Mo lang wala gid sila ka kuan, wala sila nakatinda karon. Bintaha diri kay murag barato-barato ra ba dili kay mahal gyud. Mao nang ni at hapit na lang sa mig pananaw. Oh, nagpaluap mi sa mga NGO, ma'am, kung kuwan kay man na lang unta ma'am ba nga kuwan. Ito diretso mi palit og kuwan. Kamatis. Mas barato raman sa. Gihangop kini sa mga Farmers Association sa Dakbayan, ilabi na nga way bayad ang ilang pagpamaligya ug libre usabang ilang kasakyan. O dako kay tabang kay inangan ma'am no kanang sa tabunok manggod ma'am makasibsib jud mi gamay. Okay. Malansad sa among grupo sa mga association nga doon na sad mi makwartahan. Tingal din pang Kuan man ma'am kanang sa tabunok go di man pareha ang tao mo dawat og presyo bitaw niya nga ri kay mo klaro man gyud. Pasalamat sad mi sa mayor. Tagaan mi niya pisto diri sa City Hall. Ang tabo sa City Hall ipahigayon na matag pitsa 14, 15 ug pitsa 30 ug 31 sa matag buwan. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.